nag-unsa man ka day. Pamaon dito nagbasket. Kaya pilot ka. Wow! Pilot na ako. Sus silot man di ay. Sa likod. Wala diha. Kasi sobraan na pud kag kuan. Girag kuan tabo imuha pa ng gilihok sa balay. Hinlo pa tong balay. Love ko niyo kaya. Ha? Love ko niyo. Good kung saan mo kikipasagdan. Oo. Kaya na mo hatag akong gusto. Ha? Kaya ni mo tanan hatag akong gusto. Depende kung kaya. Ihatag kanus agon kanus akan ako wala taga ay mong gusto. No. Hello Jess. Asa ka ron? Palihog kog dong sa panbi sa do exam makay magpa ay pamatanan daw sila og na ba sila motor adto nga katong gingon bitaw nimo nga ganahan ako. Motor sa exam kay barato og down payment. Wow! Sige. Kaya akong budulon si kuya kay nakadawat og kuan bonus. Sige. Kita ta dira mga unyang hapon. Kaya ako sa budulon si kuya. Kung laro na ko inon nga mananaw ra mig kuan motor. Sige, salamat Jazz. Ano naman ta diri? Naari ang mga ganahan mo ginawa nga mga motor ba tanaw ta. Ha? Tanaw ta. Basta di mo ganahan na yung motor day. Ang mga big bike, ayan na, mga Inmac. Wow! Tanaw ra man. Tanaw ra jud. Tayo wa masugod lang kwarta mo. Nara isa na lang ganun ang gilid. Ano man lagi si Jess pa lagi? Hindi, nagsabot ko. Nagsabot, ano yung magkita? Ipauna ra na niya. Kay nagpa-research sa staff. Tanaw na ito ba? Di ba mo abiro mananaw ra. Ngano na pa-reserve ka? Ito ay, siya man to nag-entertain na to. Ay, Numutan na sir. mga tanan na to na. Excuse me sir. Gibutan ko ang gari sir. Tari sir. Oo, kaya nindot kayo. Oh, chuyo eh, grabe. Inbox 2021 sir. Asa man yung ganahan tanawon. Duha man ni kabuok. Kasi panay lang kayo. Ha? Tigil ko. Oh, favorite color pag yun no, black. Black yan eh. Abi ko wag mananaw ra. Pero nga. Kaya last na may pangayo ni mo tibok sa kinabuhi. Dita magansin ng kanito paliton. Ano naman? Daghan mo daw ni previous daw. Kani siya sir, dilisan mo alkansi ani sir. Free na siya sir o helmet, sweatshirt, 100 nga gasoline for activation siya sir. 1 year registration and 1 year TPL insurance. Dahil dapat din may patronage discount card sir nga makuha, which is pwede na siya niyo magamit kung mo palit mo sa spare parts nato, makabil mo discount. Palito na ako ni. Karon? Ah. Sure? Pero wa mo koy cash. Pwede ra sa ganig. Sir, di ba pwede raw installment? Yes sir, don't worry. Kung di nakabil sa cash sir, pwede na siya na tumabil on AC installment plan. Sa barato kayo na down payment for only 25,000 pesos sir. Wala nga cash, pwede raw installment. Salamat ka. Ano ka cashier? Happy ka, Bet? Bet, happy ka? Bet. Uy! Uy, ano gusto mo ka? Uy! Bet! Thank you, kuya. Ha? Thank you. Thank you. Thank you. I love you. Thank you sa motor.
Si motor buang ka. Tan mo ano yung motor. Si motor. Damgo ka. May pamatug kag balik motor na.